Welcome back to my YouTube channel. Panibago na namang video, mga viewers. Gitagaan na lang sila laing trabaho, mga viewers, kay wala na kahoy. Gipalampas na lang sila sa manukan ni Hirong, farm ni Hirong. Nang reinforce now, layo pa gani mabunot na ayaw lagi po sila call. Yan na mga guys, nahawa na ang farm ni Boss Omi Hirong. Kaya ko ni Bugoy. Saan naman ka boy nga? Ako naglampas ya. Bunot tayo, bunot. Ano ka, bunot ka, bunot. Sige na, huwag kang gagalaw sa bok. Wala sila pidoy, nubli. Ay, ito kayo nagsundan niya. Nubli. Nubli. Pamo, ano? Wata. Ha? Oh? Wala. Wala guys sila nubli. Masih nubli. Sasta. Masih nubli.
Kuwara ang among unit sa una. Si Kuya ang driver ato. Wala, magaling tabangan bihag gani. Kaya yung pagtrabaho. Yan mga viewers. Malapit na matapos. Yan. Konting-konti na lang ang natira. Pinagpawis-pawisan na sila ng marami. Kung gagawin lang pa si Tunyo basta naikuan, panduway. Sigurado. Oh, yari guna lagi niya. Ginaguna lang pa ko yari. Trabaho. Ito lagi na ito. Tingnan mo, di mabalhin ng Tonyo. Bahan gini ka dito. Auto po ko lang umay, auto po ko lang dito. Uptik lagi kayo lagi. Saya nang kanal sa. Uro, sus. Pilo na kayo ta. Uro lagi ko lagi. Lipas ang lungnek. Okay na humana. Kasi istorya nimo? Unsay kayo? Unsay imong kantahon? Kan kataon niya bayan magiliw.
Oh, si Brogs Brogs. Muna akong kauban sa una, si Brogs Brogs. ERQ. Oh, mga viewers. Okay na? Hawan-hawan na? Hawan-hawan na? Okay, dala ko to ang akong video. Mga viewers, ako ng putlon. Salamat kayo sa paglantaw o pagtanaw. Paka-like, paka-share. Then subscribe, then notification bell para lagi kayong update sa sunod kong upload. Mga viewers, salamat kayo. Bye-bye.